Hi guys, kumusta? Today is January 14, 2024. Og tunga-tunga na ta guys no sa buwan sa January lagi. January, time is moving so fast guys no. Maguhay pa man ta nag-celebrate sa Pasko ug New Year og karon guys tunga-tunga na ta sa January. Anyway, ang inyong madunggan karon guys is compilation na siya no sa handumanan so sa kaawit no. 3 episodes guys from January 7, 9, and 10. O kung gusto na ninyo dahil madunggan ang drama, paki-forward na lang no. And in 4 or 5 minutes no. Sa Pizza City kaagi ni Glenn. Si Glenn guys naibog sa usa ka babae guys no, syempre laki man siya. Naibog siya guys pero wa siya nagsulti nga minyo na pala siya. Og na-inlove ra ba niya ang babae guys pero na-shock ang babae no sa dehang nibogan niya nga usap pala siya kada kong minyo. Pero kani adto pero kay karon buwag na mangud siya guys. So atong sayron guys no. Kung unsay reaction sa babae no, iya ba ning ipadayon ang iyang relasyon kang Glenn? Or what? O kung sa pugha ang rason guys no nganong iya maning gililong nga siya di ay minyo sa una. Siguro may magkakabalikan paguro ni siya guys no sa ihang kanhi munang iya mang gililong no kay kung open ta na siya sa iyang girlfriend karon mas nindot ta na no pero mo lagi na walay asong makumkum. Then sa Pizza 9 kaagi ni Romy guys no about ni siyang asawa nga tungod sa iyang pagpangga guys no sa iyang pamilya sa iyang bana nahimo siyang larlar na. Larlar na siya guys, meaning di naman namin no, anay panudlay, pangit nagsanina, ano ni maho na guys. Pero tungod anak no, na discourage si Romy guys. Ug mao'y ni hinungdan guys no nga nawala nabugto ang ilang relasyon guys tungod sa iyang physical nga kaanyuan sa iyang asawa. So atong sayron guys no kung sakto ba ning desisyon ni Romy nga buwagad ang iyang asawa kay na larlar na. Guys, unsa maga ang consequences ani guys nung iyang atubangon ug ang iyang asawa guys sao na lang gaha since naarba na sila mga anak. Pero at the end of the day is mahayan ni Romy pag-ayo guys. Yes, mo nang twist sa istorya no. Mahayan ni Romy pag-ayo ang iyang gibuhat. Mo na guys no ang istorya ni Romy. Then sa Pizza Jess kaagi ni Glenn no nga naibog sa iyang manugang guys or son-in-law, di ba kay si Glenn guys usa ka bayot. Aw di siya bayot no, bisexual siya guys pero unsaon man nga iya pa mang yung son-in-law. Meaning to say uyab ni no or asawa sa bana sa iyang anak guys. Tong sayron guys no kung unsa ang magpatigbabaw ani guys no nga sikreto ra ba ning nga si Glenn usa ka bisexual. Ilugon ga niya ang ihang manugang or go with the flow na lang siya guys no. So nindot ang istorya ngayong madunggan karong adlaw guys no. Nindot siya guys, I swear. So I think enough na tong intro, magsugod na ang drama. Again, this is handumanan sa kaawit na compilation from January 7, 9, o 10 malipayong pagpaminaw kadnatong tanan. Pasugdan sa pagsaysay nga kung kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hand to hold. Pa Joel, ako ding uyab si Brent pa. Mayong hapon, Tito. Ay, may hapon po dong Brent. Biyaan sa tamo ni Brent ha, aron magastorya mo. Nala sige. O ang daming snacks ning uyab mo. Opa. Ang ako raging ikasulti ni mo dong. Panggaagi din tao ng anak nako kay pinangga kay namo na. Nag-inusarang anak na namo. Magkalaom ka, Tito. Ay, malasa. Sa unina ko ron.
Di naman ni mo andang sakyanan. Manawag ko sa akong anak, be. Ipapas lang di ka ni Brent pa. Mamaliho ko niya. Okay ra ka niya, anak? Basi nung makahasol ta. Ayaw ka bala ka pa. Huwag gito'y problema si Brent. Ako sing tawagan pa ha. Anak lang ka. Huwata lang si diha. Okay, nak. Thank you. Tito, Oh, uy. dali, naog na. Waiting shed siya ta. Sige, Brent. Manaog ko. Ay, kusugag yapon sa uwan, ay. Dali, Tito. Ato ta sa waiting shed. Sige dong. Woo! Tugnaw. Doon ako yung jacket, Tito. Oh. Isa pa Oh. ulasan eh. Wa man ni mabasa kay naraman ni sa kuan. Top back sa kong motor. Salamat, Brent, ha. Oh. Ano ko? Tito, okay ra ka? Oo, Brent. Duday kapi sa unahan ay. Mga piyo na ta, samtang magpatuang pataaning uwan. Sige, Tito. Pwede ra. Uy, ginoo ko. Ay lang itaon ibalik ni pagbati ang nga mulumoy na sad kog lalaki. Labi nag ayaw pagyud in taon sa sayop nga lalaki. Dili pwede. Dugay na ko ning gipugngan ning pagbati at tungod sa akong pamilya. Ayaw lang itaon itugot, Lord. Pa, Hmm. dili ba mag-outing man ta inig Sabado? Oo, anak. Okay ra ba pa kung kuyogon ako si Brent sa atong outing? Uy, ngano kung di good. Part naman na siya sa pamilya. Oh, unsa man ang inyong gistoryahan ninyong amahan ug anak? Ay, Nanangit ko ni Papa ma ba nga kuyogon ako si Brent sa outing. O, nisugot siya ma. Aw, kung ako lang sad, wa may problema kay dili naman sila ing tao na to. Og nakita sa damo nga maayo siya kinaiya. Thank you ma, Pa. Kuya, naglangoy, uy. natagbaw na mo? O pa. Ay, kapoy na pa, uy. Manghinaw na sa ako sa atong room pa. Pasunod na ako dito sa mama kay siyarang usa dito. Ikaw, babe. Oo, niya na lang, babe. Ibalan ko lang na si Papa ni mo dun eh. Para nga dili siya maginusara. Okay ra kay ko diri, Brent. Basin ganahan kang mupahuway na. Ako pa mo sa kukapuya, Tito. Okay ra. Sige, babe. Biyaan lang una mo ni Papa din niya, aron magkabanding pod mo. Sige, babe. Imo ning usa ka bearing can, no? Brent. Salamat kay Tito. Brent, ang akong kamot, buhi na. Oh, sorry, Tito. Sorry. Pasensya ka na, Tito. Unsay buti pasabot nimo ato? Ay lang tugunaw na, Tito. Sulti ko. Dili kay straight nga lalaki? Oh, Brent, mahal na ko si Sophie, Tito. Pero, dili na ko kapugnan usahay. Ang akong bation na may bation usab sa parehas na akong lalaki. Brent, Ang buka dito eh. Suka na ito higayon na cute ka. Itong puting kusuga sa uwan. Wala ko magkasabot sa kong gibati. Pero may na ka nga makasus kung nahuna dito.
Brent. Brent, dakong sayop na, ha? Sulti ko dito. Parehas mo tagibati. Kay kung dili pa, angay unta nga, masuko na ka na ko, karon. Oh, Parehas pa na itong gibati sa usap-usap dito. Brent. Kung makala, sakto ang akong nauna. Nadili sa ka-straight na lalaki. Pero sayop. Kay uyab ni mga akong anak. Pero usawa man nato. Kung maugin ni atong gibati, dili man nato mapugman. Ugwa masin na nato, tuyo ah. Brent. Han, mga una ta. Oh, sige na. Ayan na pag-isgot anak, Brent. Tingaling madunggan ka sa akong asawa. Adtuaw niya tong anak nimo. Naghilak mo yatong nauli ganina. Uy, nga naman. Murag nag-away man tingalig si Brent. Oh, Ay, dili mo tubag og klaro sa kong pangutana, oy. Masuod man mo. Tingalig mo sulti siya ni mo tinuod. oh, unsa? Pa, nakigbuwag si Brent na ako. Please do something, pa. Unsa? Uwa man sa mag-away. Di kalitag sa pakigbuwag na ako. Unyag akong pangutanoon, di siya masulti na ako tinuod. Kaya masakitan lang ko na siya. Oh, Sophie. Pa, please. Do something for us. Basig pwede naman siyang istoryahon for me. Thank you kay nakikita ka na ko ron. Oh, Brent, unsa ba? Oh. Kisag pa ako nimo. Ay, kalimot nga amahan pagyapon ko ni Sophie. Pagbaton og respeto na ko, inguman sa akong anak. Tito, sorry. Huwag ko may baon na usa ko. Wala na akong mabuang. Gusto na ko ipagawasan akong gibati diyan nimo, Tito. Pero dili husto, Brent. Dili maayo. Jewel, Dili buti pasabot nga abi kay parehas sa gibati. Tubayan na dayon ka. Di na ako kayang pasakitan akong pamilya. Mas ipalabi na ako sila kontra sa akong kaugalingong kalipay. Jewel. Nak, sorry. Pero wala natin mahimo kung di na siya nimo. Ayaw pug sa imong kaugalingon sa tao nga dili deserving sa imong gugma. Mahal kay tika, Sophie. Huwag dili ko gusto makita ka nga musito lang for less. I love you, Pa. And thank you for always being there. I love you too, Nak. Always. Bisan pa man sa akong tinuod na pagkatao, pero wa ko ni itugot nga mo'y muguba sa akong pamilya. Di na ako ma-imagine nga makakontribute kog kasakitan sa akong pamilya. Ilabi na gyud sa akong anak. Di ni nalakutob, dagang salamat. RMA. Ano pa daw sayan kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasangan nga Romy. Pila naman day mo katuig ni Vera ba isa? Pero ato dun, o man yung mo mapakasal, oy. O pag ka mapakasal niya. Doon na sa gabukin yung anak. Bitaw. Bitaw. Pero murag, wala ko'y planong pakasalan siya. Nga naman? Mura man kong napulaan. Ha? Uy, Lahi na makaya siya sa una. Di na makibaw ko an. Di na kibaw mo atiman sa iyang kaugalingon. Nagpabaya na lang. oh, by Rumi.
Yan sa tagay na tabi. Karo sa balo. Magbarta. Yatis ra. Liki. O niya, libre ni mo? Oh, siyempre. Tagay pa tabay! Tagay pa! Sige. Lami Tagay pa ta. Ka ng chicks diri oy. Hi, boys. Oh, Can I join? kini. Chicks na chicks. Bay, Hmm. muni akong gusto. Oh, Gwapa kaayo niya. Chicks kaayo. ayay ka. Nindutag naong bayo. Hamis-hamis kayo. Tanawa. Oh, murag na tripan gyud kay ni bayda kay lahi kay tinanawan nimo. Oh. Hi, miss. Sa'yo nga ni mo. Grace. Grasya. Ikaw? Romy, pwede ko mangayos mo number? Dong, unsa naman in taon ng orasa? Uy, nganong karon pa man ka na uli? Kaya ganun pagbuot na. Sabay gusto niyo mamuli ko sa'yo? Ha? Gusto kayo mamuli ko sa'yo? Kapoy ragatubang niyo ha? Romy, Pasagdi ko. O kayo pagpanghilabot sa ko kinabuhi. Romy. Asa mo mo gusto nga magkita ta? Ikaw, gusto ta ko sa kuan sa hilom nga lapit aron way makalisturbo na to. Murag, mas ganahan ko ana nga idea da. So magkita ta karong gabi eh. See you later. Bye. Bye. Yes! Lamiyag smile ah. Ngano ka oy. Magkita mi ni Grace on niya bay. Lumi, ano na, uy. Tagtawa ako. Ako'y bahala niya. Dong, karon palagi ka na uli. Nanasad. So may gusto nimo? Ha? Ngawa man ko magpasagan ninyo, di ba? Bituman ko sa obligasyon. Romy, Paumahin mo ba? Ayaw pagpanghilabot sa kong kinabuhi. Kay kung buot gani huna-hunaon, nagsaligra ka sa kusildo. Di ba? kasakit ko di magsinultihan. O nga naman. Di ba tinuod? Mga ayaw pagpanghilabot. Ayaw ko hilabti sa kong kinabuhi. Mga atiman ang atong mga anak, kung dili ka gusto nga biyaan ta ka. Romy. Ha? Romy, ayaw nagbuhata. Ha? Maluoy ka na mo. Maluoy ka sa mga bata. O pues, ayaw ko hilabti kung dili ka gusto nga mo na mahitabo. Romy. Babe, thank you so much. Thank you. Happy ka? Yes, of course. Happy kay ko sa shoes and bags nga mo gipalit for me. Tanan akong buhaton para malipay ka lang, babe. Oh, thank you. I love you. I love you too.
Ako pa ni mo, no? Na makabawi sa kang Vera ba? I-take out sa na siya. Di kay permi na lang na sa Grace. Boy, tanaw ni mo? Uy, pamawi na lang sa nimo niya ba sa pag-atiman mo ug sa inyong mga anak. Bay. Gusto tuod. Suwayan ako invite og pangaon si Vera sa gawas. Aron makabawi sa kunya. Oh, Romy? Sa'yo lagi kang nauli karon dong. Nagsige pa pagkagpanamin si imong kagalingon? Ha? Oh, kuan. Pasensya na kay kas akong hitsura dong ha. Sa akong nagikan mong ng labas atong mga bulingon. Unya, nagmapsag ko din pagkahuman. Kawa naman taon kasagana eh. Romy, Imbis imbitaron taon takag pangaon sa gawas. Pero ay na lang. Nasabang akong hunaw na. Ay. Mauwaw masatag dani mo eh. Romy. Buwagin na lang siya. Oh. Mas maayo kung kita mo ay magtipon. Ug biyain ng imong kapuyo. Pero naa na may mga anak. Pero dili pa mo kasado. Pero Grace. Pagpili na lang, Romy. Ako o kanang kaipon nimo. Dong, maluoy ka. Ayaw rin buhata na mo. Ayaw rin buhata sa mga bata, Dong. Kung wa ka palang unta magpabaya sa imong kaugalingon. Dili unta ni mahitabo Vera. Pero gipulaan ako. Gipulaan na kay kusang panagway. Mga pasensya na ka. Sugod karon. Sustento na lang sa mga bata mo yako. Romy. Please. Romy, nalipay ko sa mga desisyon. Love kita ko nimo. Uy, sama Grace. Mi amigo, what happened? Karon ba ko kita nimong nisuod og opisina perti man kong utag polo. Lagi ba eh? Di man makibaw si Grace sa mga lihok ko nun sa bayo eh. Uy, layo na isang Vera di ay. Magkita gid ang diferensya ba eh. Sa una, sa puder pa kang Vera. Wow, hapsay kay ka oy. Pero karon, oy, unsa naman eh? Murag wa naman mamauwi mong mga purma karon ha, dinhi sa opisina. Bay. Grace? Kakatag ko din sa mong gipuyan. Nagbasag man lang na iyong mga sinina. Napay bra eh. Patakalagbutan. Naabot sa lamisas kalanan. Asa man eh. Naananin ka? Asa man ka? Nagilis lagi ka? Malakaw ko, babe. Makikita ko sa mga friends. Mga ako kwarta, ha? Unsa? Grabe man kagastador si Grace bahin sa iyang mga luho. Uy, ay, Kamay na lang ganay kayo kung savings sa bangko. Kay hapit kada semana, mag-shopping man. nako. Kakuyaw gid ana bay. Kuyaw mahubsan ka ana bay. Anak gid bay.
Unsa? Nasad? Sige man kagawi kwarta. Asa rin ang kwarta ni mo, narabaho man ka? Gihatag ni mo si mga anak, no? Brace, nahibaw ka nga dugay na nilang giputol ang ilang koneksyon ako. Wala sila modawat sa suporta gikan ako, agbayra. Ug akong sweldo, halos na ng porsyento na ani mo. Kagamay ra ng mga gipangayo na ako ni mo. Oh, kung mauna, nga dili naman di ka makasuporta na ako. Mas maayo pa magbuwag ta. Grace, Magbuwag ta, oy, Romy. Tungod kay dili ko moagwanta ning papuyo, ah. Unsa? Mubalik ka nilang Vera? o bay. Bugo kay gusta ng bugo. Dako kay nga akong pagmahay bay nga. Gibiyaan ko sila og nagpadakos babay nga maoray miguba na ako karon. Gihurot ang akong savings. Niya, nag-agwanta pa kog 2 ka tuig sa among pagpuyo. Tungod kay wa say nahibawaan sa mga lihok kon sa bahay. Paita. Niya pangutana na bay. Naapa ba kay balikan? Anong niya ka? Ni ako kay gusto ko mangayog pa sa ilo ninyo. Di maman nimo. Nak, Christian, Oh, Romy? Rivera. Kagwapa na niya. Lahi na siya sa una. Nga, naapa ko nila. Ngano ni Aka? Bira. Ni ako tungod kay gusto ko mga ipasaylo ni mo. Inyos mga bata. Dako kay sa'yo. Nagibiyaan na mo. Kung nagmahay ko sa kung nabuhat ninyo, day. Wala ko nakita ang grabe ni mo nga pag-atiman ako sa mga bata. Hinungdan nga napasagdan na ni mo ang imong kaugalingon. Imbis, buhatag ko ni mo sa imong mga personal ng panginahanglan. Gitamay talahin ka. Gusto ka? Wa ko'y laing natawat o nadunggan gikan nimo. Kung dili pulos mga reklamo bahin sa kompostura. Pero wa di mo makita nga luyo, ana. Mao ang grabe na kung pag-atiman ninyo. Pero wa na makinunta kung mo reklamo ato ba? Tungod kay pamilya tabo. Og nalipay ko nga silbihan mo. Malipay ko nga unahon mo ug bahala na lang ko. Pero mas gipili paghihapon di mo bubiya na ako. Dahil ko sa ko kailan ko sa iyo kay Vera. Mauli ako. Magayon ko pa sa iyo ni mo. Mahimong mapasaylo ni ka, Romy. Pero dili na mahita mo makigbalik pa ko ni mo. Wa ka sa panahon nga nagkinahanglan kaayo binimo. Og naayo sa kataho nga nisaho sa tanang obligasyon. Nga unta, ikaw may nihimo. Pero uway na. Gimahal na nako siya. O kaslo na mi sunod buwan. Pasensya na, Romy. Pero imposible nang mabalit pa ang sa una. Kay Vera. Adlaw kanilang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Glenn. Sa di man ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako'y sayo, ikay akin. Glenn, kuyog ka na ko og ha? Asam lang pa? At tutag Albuera. Uy, magunsa man ta dito pa. Na ako'y trabaho unon dito nga kabinet og kisami. Mao kuyog ta. Kuan pa, kining...
Saman, di ka mukuyog. Kay kay allowance na ko. Oh, mukuyog ko ba, oy? Ako lagi. O sige, pangandam na kay musayo ta og larga og mapuhon. Ay, salamat. Hapit na gid mo man ang mga trabaho ni Papa. Tubig ya, oh. Ah, uy, salamat, day. Ah, Salamat kaya. Isay! Tabagi sa ko diri sa akong gitrabaho, be. Oma! Isay day ang iyang pangan. Ay, nauli na namin din sa amo. Huwag ko makapangayo sa Facebook account ni Isayda. Sayang nga, oy. Gwa, para mo itong bayana. Ay, huwag ko'y gibuhat ang kalingan ko Facebook, oy. Pawas ka laay. Oh, yun na. Hala, may add friend ako. Kinsa maning. Uy, Isay ang pangan? Uy, hala. Tanawin ko na ko niyang profile, eh. Isay. Uy, si Isay maning katong taga-Albuera. Ako ni i-confirm, eh. Unya, akong chatan. Hay, salamat ikaw, Gideni. Ha? Nga naman? Nalipar ko nga ni add friend ka na ako. Kay atong Lunis ba, mangayo mo ta kog FB ni mo, pero ni pauli na naman ni, wag ka mo gawas. Oh, unsaon nga, nabisi man kugod. Pero di ka mahibaw sa akong FB de. Na may payslip ang imong papa. Akong gi-search ang inyong apelido. Hangtod nga, nakita na ko ang imong picture. Oh, Mao gini ang imong name, Glenn? Say. Salamat say ha. Ha? Saan sa man? Abi mo, sobrang akong kalipay nga gibati ron nga may communication na ta. Glenn, O ya, okay ra nimo nga pirmi na kong magsamok-samok nimo, ha? okay ra, uy. Imo kong paanaon sa inyo? Say, aron ba makasuroy-suroy sa gadin ni sa amo ba? Sige, Glenn. Kay gusto sa kong makakita ang laing lugar. Okay. Chati lang ko ha kung kanusta ka mo ani kay sugaton ti ka. Oh, Gablin. Oh. Ay, nakita na na. Nga naman gaw. Wan, nakita mi si mong ex-wife ba? Oh. Mani ko siya sa inyo, kay gusto ko nung mabisita ang bata. Ha? Uy gaw. Ayaw na siya panhiya din ni gaw eh. Ha? Ano man? Basta ayaw lang una. Ayaw lang siya panhiya una ha. Kay nako'y bisita nga maabot. Basta mag-abot sila. Saan bisita ni mo? Babae na? Oo, babae gaw. Maong ayaw siya panhiya sa bae gaw. Ang akong ex-wife. Kay mabulabog niya ta. Para ba may magkauyab ni Isay? Sige ko. Ako tong chatan nga, di pa niyon. Salamat gaw. Tinuod? Buwan ni kasama ron? O, lagi. Sugat ako, ha? Sige. Sugaton tika. Aron makasuroy ka din ni sa amo. Walang hibaw ino. Naabot lagi ko din sa inyong dapit. Maugid say. Huwag na ibaw ba kasay nga lipay kay kung nga nakita ito pag-usab. Nga naman? Aron masulti na nako nimo ang tinuod akong gibati. Glenn. Mao na tinuod say. Sa una ko lang pagkakita nimo, ganahan na kay ko nimo eh. Ug salamat gyud ko sa Ginoo nga nakita ta pag-usab. Glenn. Say, may paglaom ka ako?
Dili lang ko magpaligoy-ligoy pa, Glenn. Ang tinuod, nakagustusan ko nimo. Kung mauna, kita na, ha? Oh, Glenn, ako na kang gisugo. Salamat, Say. Say. Glenn, kadihot. Kadihot sa... Nga naman. Okay ra nga mo kiss ka na ako, pero... Dili pwede nga mulabaw pa sa kiss, ha? Ha? Kinapakita kang pangandoy sa akong kinabuhi. Oh, Isay. Ha? Muani kas amo? O, Say, aron sad ba, mailhan ko sa imong mama ba? Sige. Ari sa amo kay palailati kang mama. Ikaw ang uyab ni Isay? Oh, ako, te. Dili ba ikaw man tong nitabang og trabaho sa kabinet? O, te, ako to. Ako tong nitabang ni Papa. Ay, pastilan. Walang yun mahibaw nga nagkauyab mo. Maulagi, te. Salamat kay te, ha, nga wa kay supak sa among relasyon. Bitaw, ma. Natural ramagod ng uyab-uyab. Basta isaad lang yun intahon ako nung ha, nga dili ni mo binuangan ning akong anak. O, te, ako na isaad ni mo. Say, og ba ma, mansaray man nato. Aris bahay ha? Nga naman? Ari na mag-celebrate sa amo. Kay medyo bungga-bungga ni o gamay kay magpatabang ko sa akong mga igsuon kung sa handaon. Sige. Maana ko, Glenn. Oo niya, unsa man Glenn. Okay ra ka sa among giandam para sa Montessori sa among uyap. Okay na tito eh. Salamat kay ninyo ha. Malipay ganoon si Isay. Inigkakita niya ini. Kay bungga kay ni. Uy, nananuktok. Si Isay na gidron. Tanaw akong Oh, kamo? Nari na lang kit ko, Glenn. Kay ganahan nga makakita ni mo nga tong anak. Please ko pa. Oh. Day, may mo ba day? Ay lang una magpundo din eh. Balik lang unya mo sa sunod adlaw. Kung ako'y magbuot, Glenn, dili lagi doon ako ganahan magpakita pa ni mo. Kaya wa na bayata. O niya kining imong anak, gusto magyo makakita ni mo. Hi, Glenn. Oh. Tay. Pasensya na ka ha nga. Nalangay ko. Kinsa di ka, day? Uyab ko ni Glenn. Ate ka ni Glenn? Ati, good taon. Iya kong ex-wife, day. O amo ning anak. Unsa? Isay kaning... Minyo day ka, Glenn? Say! Say! Paminawaw na ko, Say! Isay! Say! Kadit lang! Kadit lang! Buhi, ikaw ayoko guniti. Say! Ganawa mo kamusulti na kung minyo day ka, ha? Dugay na kong buwag sa kong asawa, Say. Huwag nagsabot mi nga, wa na mihilab tanay sa usag-usag. O ganawa mo kamusulti na kung may anak day ka. O buwag ka na si mo asawa. Kuan magud, wa ko musulti nimo kay nahadlo ko nga di ko nimo sugton. Tungod kay bakakon ka. Say, Bakakon ka. Bakakon mong tanang mga lalaki. Isay, Naibaw ka ba, Glenn? Gibuwag ka na kung ako uyab tungod di mo. Kay gihigog mati ka. Pero imo kong gilimdan sa tanan. Madawat raman utan ako ba kung imo lang kong gisultihan. Pero bakakon ka gyud. say pasaliw ako, Say. Pasaliw ako. Grabe ka sakit ng itabuha, Glenn. Atol pag yun sa atong mansari. Uspon ko, Say. Sorry kayo. Sorry nga.
Say, Basta iluwasan ko, Glenn. Kay makigbuwag na ko ni mo. say. Tungod na itong itabo, kabuwag yung minisay. Grabe ang pagmahay na ako itong tungura nga ako siyang gilimdan sa matuod na akong pagkatao. Ug bayin isay sa akong ibawan, nilarga ni sa Cebu. Ug may kaipon na ni nga single dad. Din nang kutob, ug daghang salamat sa pagtagan nga akong tuwangpo. More power sa RMN. So ayan guys, no, nadunggan na po nato ang like episode karong adlaw. Dirisahan dumanan sa usap awit. Aman. Bilang. Guys, we'll be back no kay naapay nag-Gcash customer guys. Mag-cash out siya 6:30. So yan guys, nadunggan na to no ang line episode karong adlaw sa atong compilation. Guys, naghimo ko lumpia wrapper guys. Kaya naman ko bagong business ang lumpia o shumai no. So dili lumpia wrapper akong gihimo kun dili shumai wrapper. Guys, since na nawala ta saon, mabisi ang linya guys no? Kung padayon nyo po mong nakasubaybay up to this part, thank you so much guys. Mura ginito ang kinabuhi guys, magnegosyo kayo man tanong narbaho. Kung gusto mo mo-order guys akong shumai no, follow lang ko guys akong Dodong Good Vibes, kay mo deliver ko no, basta within Abusan del Norte lang. Og mao ni ang sample sa shumai wrapper guys. Natay flavor nga chicken flavor,
pork flavor. Yung manilalim guys, maghimo og siomay wrapper. So ato na yung putlon guys, no? Kay magsugo na po ang mga aso ni Kuya Goliath. Busy kay kong adlaw guys. Dili lali maghimog siomay wrapper. Oh grabe, nang hapdos na akong kamot. Oh.